Han! Asa man ning bajiha, kabog manglakaw pa? Taysa. Murag ganina pa to nawa ba? Unya karon hapon na. Ay kuing nag. Hala! Wala man pud diri ah. Asa pa di itong bajiha? Han? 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 Wala man pud diri sa babuyan. Kasi asa mo ka? Asa man dito ni adto? Wa man diri sa babuyan. Ah, basin to as basakan. Wala man pud diri. Ah! Asa pa ditong bajiha? Mukha po ni bajiha. Asa pa ni? Ay! Ay, kuing nag! Ay, sila ka diha? Hindi na agad ka sila. Malamang lisod na. Naalagi ka sila, pero yung taon, ay nagunsa man ka diha nga perti mga buga. Nagigagod ko. Adyo mabot diya. Naadyo ko ba? Naadyo ko'y pangayo. Ang ganun, ginihigda ka na sa ubos. O, maadyo kay nakaibaw ka. Bajiha. Natay bagong sakyanan pero di nato gamiton, narag parking dire. Jesus, Ginoo ko, tagnaan ko palagi. Daw be, unsa may gusto rin nimo? Ana manggong laaya diris bay. Ay gusto ko mulaag. Ay. Aw laag. Aw. Tama-tama kay natay lang ko karon ta ubanay ko. Sige na gawas sa diha. Sure ka? Ta. Sige na hinay magpakog intawon ba? Oh, Ginoo pa na akong prinsesa. Ay. Bangon ba? Oh, Ginoo ko, tanawa nagkapulos-pulbos na ka. Tata na! Kung Ginoo ko ni mo, Gwini. Tana! Magilan ko na pag-ilisan dito ka, pero di mo nga buga. Yes! Ay, pare makapares nag-ingani. Asa naman to? It's summertime. Ladies looking hot. Shaking up what they got. Ingana amang gag. Eh! Dali na ba? Dali na ba? Kay mga adto na ta. Ay! Ading na, dugaya man ka. Kanya, okay lang po, man. Okay, pero sige na, suna kay mga adto na ta. Sige na. Yes! Oh, manglako na dyan, Ringgit, pre. Ah! Kuron Palawan, here we go! Ah! Oh, daan na ta! Anong naaman na si Jadiha? Ah, basin magpagasolina, Rami. Asan yun yung bayhana ni? Han! Gawas na! Kaya na kayong abot na ta! Ha? Ay! Palawan na biyay ni? Palawan na ta ni, abot na! Asa may nakapalawan dani nga ubay public market man ni? Maolig na ba? Natingala bitaw ko nimo nganong gadala kag malita. Ha? Nagdagani kog malita kay magpalawan ta. Dali na, dali na, dali na. Oh, no. Ay sa jeep Ribi. Wa man tas Palawan na naman tas merkado. Unsa was Palawan? Unsa man dai na? Di man na Coron Palawan, Jeffrey. Palawan pawn shop man na. Palawan pawn shop bitaw. Kinsa man nagimo mga tutag Coron? Ay, kaya nga gawa. Ay, lagi lang sige na, wala pa tagkwarta nilang mama. Puso na naman inaw.